Guys, gusto mo karon makabalo ng saan pag-repair o pag-assembly o disassembly sa PC or system unit? Ali na mo, magsugod na ta sa Elect Club. Okay, sige. Ali, sugod na. Sugod na ta guys. 1, 2, 4! With sir. Sobrang ano guys. Video. Natapulan tim sulat to. Kumain sa power supply, pero wala ang Ako na okay. Klik papa na. Disconnect o magnet. Ikaw na lagi yung kuwan dyan. Hindi, wang-wang na yung kuwan ngayon. Ambot sa face ka sa hindi ko kill eh. Sa asa man? Ginipit pag ano sa mga HB eh. Ka-experience mo ginani guys sa virtual box. Kung magbuhat mo OS, puros ang version diri sa Windows kay 32-bit. Kana problema na siya. Kay kinahanglan mo og 64-bit. Tudloan ta mo unsa ang pagbuhat ana. Pagawas na to ang 64-bit. Okay, next is isulod o BIOS setup. Go to configuration. Then makita mo na yung virtual technology. So ang buhaton ani karon kay inyo ni siyang i-enable. And that's it. So save and exit. Open balik ang virtual box. So check ninyong new. So as you can see, nana ang mga 64-bit. Okay. Muna akong duwa ka buhok bodyguard. Wow. Kami pa yung bodyguard dino, mga dagko. Si May kay gaplano siya mo palit og bike. Daritso siya dapitan pa siya ka bike sa doon. Sabi sa ko ay plano mag-bike lagi daw mi. Ganan ko ano mag-bike. Mag-bike siya pag gani siya kahapit og kanang kuan plaza. So nanay nila pag log out. Oh, no, Jinda. Oh. 7:49 siya nag-out. Ay, wala nagigutom do. Dagan sa kay gloomy do. Kira noy. Dagay lumi sa mo ah. Dagan kay gloomy oh, nagdala po ko. Gabalon. Na ebidensya do ug kasi nagkaw sa lumi. Gabalon si Pagkita mo Jinda sa kan. Abi pa lang. Oh, dala. Imaginary si May, ano? Nakita rin ng doon nag-story at ang bike. Salute iba mo. Ha? Nasa dayo.
Nilingin kay kung ako sa inyo. Sama. Oh? Gilang balag lingin og nawong diya man nadala si Eric. Press na gud ni Mayo ako kay Aping pero diya lang yapon nadala to yung kay Kero. Kinsa ko nang kakaruhan na eh. Magisa din kasi. Ay, wala siya. Wala na siya magdala sa chikuan, babe. Right mind ko. Grabe siya. Ay, okay. So maabot ang kay Kero ni May. Buta kay Kero ni May dili magdalag driving. Wala gyud siya dalas pud sa. Project siya dai dili po siya puli kagay kay pingi siya sa money. Wow. Ah, money na siya para sa imo uma. Magpa-check siya. Wow. True love. Kaila ka forever. Forever. So tinod yun na yung forever. Parang sa iya ah. Magpa-check siya oh. Kasi pa check May. Research paper. Sa thesis wala forever sige ka revise. Hugot ka. Hugot ka sa thesis. Dili na mo ka makita. Kabalo mo asang Kita mong guling tulo oh. wala mo asang favorite nga kanana ni May. Asa Og ba? yan kay Kero. Daray. Dili oy dato Naman ay oh. kuan naman ay. Atong Spider-Man na. Pwede Marcel. Lagi na apil lagi. Favorite kananan ni nilang Jinda. Daray. Yay! Makamasa. Value meal. Gusto mo kung Jollibee sir, di ko ganun. Jabi, tanaway mong nawong. Mura na si Jollibee. Bye, mahuli na daw siya di. Grabe, mamaya na. Lulaw ako. Pwede ang camera ingon ana lagi po si mamuli na ta. Bye-bye. Wala ko kakuha time lapse. Hi, karon. good evening. It's Huli na siya. DJ. Amo man na kayo dapat. Iyaanin ka. Dili. Dali na. Pero ganun po misaging video. Pwede. Pwede niyo i-end ang video. Saan pag-end sa video? Malongon. O,